pag-ibig mo, palaging ligtas ang puso. Narinig ang kabuntagon mga kaigsunan, narinig ang kabuntagon tuguti ko nga makahulam sa inyong mga igulungok sa pagpanalimog sa pulong sa Diyos. Now, narinig kaigsuon, Deuteronomy 8:6, versikulo 6. Nga sa din busa tumana ang iyang mga sugo o sunda, ang iyang kabubuton o kahadloki siya. O niyang pulong sa Ginoo mga kaigsunan, kamputa. Mana mga lagi doon, salamat kayo nining orasan. Salamat nining nga kabuntagon. Nga imong mga katawhan Ginoo nga makasalod karon sa imong panalangin nga imong pulong. Ablihin ka mong panudlanan, ablihin ko ang among mga kasing-kasing, ablihin ka mong espirituhan ng mga mata. Kining ubos nimong alagad karon, tuguti nga magahihugi, nga magapanulti Ginong Dios sa imong mga pulong na masayanong nasabtan. Yan ang paagi masabtan nato sa imong mga katawan nga niya karon dinhi. Salamat kayo Ginoo nga dili makita na kaugalingon, kun dili makita ang imong himaya nga mo'y mudan-ag ini nga kabuntagon. Salamat kayo Lord nga dili mimuli nga mao ra gihapon, kun dili muli nga gawasnon, malipayon, mauswagon niya puno sa madagayaon nga mga panalangin. Amo ning ihalan nimo, amo ning itugyan nimo, iya lamang sa ngalan sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. Okay, salamat sa Ginoo. Lingkod ning son. Salamat kay sa Ginoo, extension ni sa Dios atong kinabuhi. Atong niaging adlaw nga kaigsunan dito ko og suko. Niagi pa dito. Taas kayo ang akong kainit sa akong naw. Unya gibati gyud ko og ura og something dili maayo pero nalipay ko sa Ginoo kay gibuhi ko niya. Gamiton ko sa Ginoo. Dawat ko minsan karon mga kaigsunan, giulon na ko ni walk in God's will. Walk in God's will. Maglakaw ta diha sa kabubuton sa Ginoo. Kanang God's will gyud. Kanang God's will gyud. Ayaw paglakaw nga dili na kabubuton sa Ginoo. Amen. Ha? Ayaw paglakaw dili kabubuton sa Ginoo. Mugawas na gani ka dinha nga dili na gani na area sa Ginoo, dili na gani para sa Ginoo. Ayaw lakaw dinha kay delikado jud ka nga mamatay ang espirituhan ng bahin. Sahay mga kaya itong kaila, kaya dili kayo God's will. Kita rin namili. Niya, ingon ang Bible, ingon ang pulong sa Ginoo, Deuteronomy, Kapitulo 8, versikulo 6, nag-ingon din Ako basawa balik. Busa tumana ang iyang mga sugo o sunda, ang iyang kabubuton o kaagloki siya. Doon ay mga butang nga gisulti din sunda. Sa ato ba, ang iyang will. Ang God's will sa Ginoo. No? Musunod ta, mupahiluna ta, mupahimutan ta, diha gyud sa kabubuton sa Dios. Kay mao ra gyud ang pinakasakto o pinakasekreto sa kinabuhi ng Kristohanon. Kay kadaghanan sa kasagaran sa Kristohanon, mahimo silang mo-divert sa ilang kalibutanon ng mga kahipitan sa kinabuhi. Nangalagan sa Ginoo dinhi, muadto po dito sa kalibutan. Dili to will sa Dios. Dili to will sa Dios. Ang will sa Ginoo kanang masunod nimo ang iyang kabubuton. Now, wala ka nako dinhi mga kaigsunan, wa kaming anhingan sayop ka. Ning anhing ka sa sakto gyud paagi. Ning anhing ka sa right place gyud. Sakto gining area para nimo. Abi ninyo nalipay kay ko nga naay COVID. Ngano? Kay wa ko kakita og mga tao nga nahimong luyas o pangalaga sa Ginoo. Nakit-an ako nga tanan madasigon. Ano man, mahadlok biya kang naran po kasi mong balay. Sinabi kang may COVID dito mo suroy-suroy, ikaw rin nabilin dito. Una, kasagaran sa makita ng mga pamilya, naayod. Lipay kay ko. Pero ako malipay na na COVID. Ano man, di ko kasuroy layo. Tonto kong matong dipulog, yung palit ako kong Amerikana, kanto. Kini mo god palito na ko ni dipulog 500 ra. Ato kag usamis 1,000 kapin. Nang ato kong dipulog, bayad ko kog 500 dool. Wala na. Sila ko mo ato. Maot ning COVID, ikakasuroy-suroy. Kato usamis, mo ato kag usamis, maglikay ka ng mga tao, ganahan tapok-tapok. God's will ni. God's will ni pangitabuha. Amen. God's will ni. Ngano man, ang tradisyonal gibuhat sa Lupisay na inig November 1, wala na nagibuhat. Diba? Ang witchcraft nagihimo, ang Halloween nagihimo, mga tao, mga estudyante, magsinging apil-apil po dito. Ay mo apil-apil niya, asa na naigrado? Pasan gano'n na itong lungon. Mga props dito sa Halloween. Pero karon wala na nagibuhat. Walk in God's will. Ingon ang Bible, lakaw diha sa plano, kabubuton sa Ginoo, ingon sa sunda, busa
nato ang kabubuton sa Ginoo. Kalamiya sa word. Labiya, ibugan lang nimo ang pangalan sa Ginoo, nalaginan ka. Gikan sa inyong balay, sa inyong pamilya, ang atong i-release kanunay ngadto sa itong mga anak, ang panalangin sa Dios. Ingon ang priesthood blessing. Ang panalangin mo sa Ginoo, yung gisulti din na sa numbers o numeros, ingon ani ang panalangin. Imo na tanawon, gikan dias 25 mga kaisonan, gisulti na ni Aaron. Gisulti na sa Ginoo ngadto kang Moses nga ina ang pamilya, ang anak ni Aaron, ingon ani on pagpanalangin. Panalanginan ka sa Ginoo, pamantayan ka sa Ginoo, ang Dios mong ihatagon diha kanimo. Unya mo na isulti nimo, i-mention nimo kanunay ngadto sa imong pamilya. Isulti nimo ngadto sa imong anak. Malikay ka gikan sa katalagman, malikay ka gikan sa kadautan, malikay ka sa mga mangingilan ng mga tao. Ang imong amigo, Dios non, ang imong amigo dilitong magsigig dulag duta. Ang imong amigo dilitong ML. Grabe mga tao ngay mangingilan. Daghan kay ilarunon ani. Daghan kay ilarunon ani cellphone, bisan dagko na gidad maila ani cellphone. Magdilag yun. Padayon ko mga kaisonan. Ingon ang pulos Ginoo, ingon ang 1 John 2:17 nga ingon sa nini makatagamtam ka. Ang nakalami mga kaisonan kay mauni ang will sa Dios, ang gusto nga mahitabo sa Ginoo. Basaha paliw. 1 John 2:17. Paliw ko basa. Ang kalimutan ng ang tanan mga anak nini nga gikaigdan sa mga tao, mga hanaw. Ang magbuhat sa kabubuton sa Dios, magpadiling buhi hangtod sa kamuran. Kana ko nung imong gikaigdan, di ba? Palitig sa cellphone na ano man kayo para mag-downloadan og Zoom, ma-downloadan og mga lami ko ng Android. Ana tayo no? Lami ko ng Android kay. Pwede nimo ma-downloadan og mga daghan man ma-download yun. Ang kayo. Okay. Kana nga mga butang is temporary. Amen ba? Ikaw na Bible, ikaw na pulos Ginoo. Ato ba di sa God's will ang atong gitungan karon. Ikaw sa nini. Ang kalibutan o ang tanan nga naa nini nga gikaibkan sa mga tao, mga hanaw. Sa ato pa, kung sa may kasagaran gikaibkan din na to, mga gadget, cellphone, laptop, sakyanan, motor. Kita, kung Aerox lumihan, lagi kayo ipalit. Uy, kapalit. Ibo yung kayo ng Aerox. Tama ko sa ibo. Ako lang ba ko yun? Madaan na. Ana dahil ko. Madaan na. Pero naagyo tayo kapalit. Palit mo ba ba? Daan na. Dito. Palit yung bara. Tuon ko sa ganun. Palit yung bara. Madaan na. Madaan na. Buhay order ni mo. Pero kung kapalit. Kung natin kapalit. Sabi kasi mo pugong ni mo diya. Gini ko niya mo. Ito naman, nakay kapalit. Ako din na, tinod ba na? Wala ko yung kaigan. Ay, ano yung buwakta ko. Ay, sabi niyo. Sanin na. Baka kita ka ni mo anang ipang-post anang online. Kaya ko, kini. Hili, maganda tayo ta. Di ba? Kaya kitang tanan, nga naa, nagpuyuan ni kalibutan na. Di ko mo ito, di ka maibog. Simba ko ka nun din, usara ka kulor rin kung sinina. Eh, ang uban, sige, usap-usap ko kulor. Di ba ganahan, di ka? Ay, ko ina, na usap ka kulor rin mong ganahan. Di ba? Ganahan ka, oy! Ganahan ka! Ay, buta. Ganahan ka! Pero dili ma-divert ang imong utok dito sa inyong ganahan. Kaya kanang tanan mahanaw na. Amen ba? Amen. Nadili ba tanan ni mong kinabuhi? Mawala to. Mura na yung mura na kang mamatay. Mura na kita muna ng tibok kalimutan. Wala kita akong cellphone. Step, dami wala pa yung cellphone, no? Inoon na, naka-experience na ko, anak. Pagkawala ka sa kong cellphone, duha ka cellphone, nawala na ko. Unang cellphone nawala na ko, Samsung. Ikawat. Yan sa tindahan. Iulit, ikawat man. Ikaduha, ang akong Vivo. Vivo Oppo. Vivo. Pagkawala ko sa kong Vivo, wala na tanan. Mingaw na. Bisa pagkasakay ko sa kinan, na mahal pa sa kong cellphone, murag. Mingaw. Yan na, Gibutan mo na ako kung sa atong sakinan. Kinigid ako sa lakod, kining sakinan na ba? Bisa ipasakay ko sa Ginoo, sa lindong kay sakinan nga aircon, murag igang. Wala ganda na. Mingaw. Ngawa ka na yung cellphone. Yan din siya. Pagkagabi, live na po sila. Live na po. Live na po ang guano. Kahana kay halit na gitong. Kahana lagi kay halit. Ako rin mo, palit ka. Naman kay kwarta. Naman kay ng kwarta. Palit kay ka cellphone. Kanang taksi, 15 mil. Kini, barato na lang kayo.
ko. Grabe gining tentasyon ni kayo. Kasi lang palit ako. Kanina lang Samsung, uli-ulian akong kaugalingon. Naman ni reloader nga, tuplok-tuplok bitaw nga Nokia, ng keypad ko. Kanina lang Hindi na lang ako importante nga alam ko yung punta. Salamat sa Ginoo mga kaigsunan. Ibalik akong cellphone. Ilang adlaw ni, nag-una-una na akong mapalit, ibalik akong cellphone. Naka-experience kung mamurag ko gitabunan tanan. Wala lami, tanang tao nga maghangin kag mo, hindi nakakita sa cellphone. Tanang tao nga minagbuan mo, murag mo nakakita. Akin? Mata-matahon na ka. Nga bisag, ang iyang gihawiran cellphone. Murag ako. Mata-matahon ka, tinaw na. Naka-experience ko. Dili ko pwedeng ingnon yung, ako basta muna ka. Okay na. Dili ko okay. Kabalogin ko ana. Nga mabati yung ka. Dito magpapadulog. Ang tanang tao nga taga dito. Kinigid mong kinigid. Kita nyo. Tanawa na din. Pero salamat sa Ginoo nga ang ginaunan ako, wala. Lami na po din, ibutangan mo imong naong. Ibutangan mo imong naong, bitawan din abre. Kasi dili nila mag-open, ibutangan imong naong. Pag-open nila, bundak na tuno, bundak man. I-open nila. Hala, si Pastor Joe, mani. Lapot, sinso, ito dili na tuloy uli pa. Pastor, mani. Gabakan nita, inutos. Inutos mo po. Iyo, ibalikyan na ito na, ibalikyan na ito na. Ayaw, nagiging Pastor, may kailap, mani. Nag-apin, may yun ka, mani. Gani, nag-apin, yun ka. Ipataon sa yun ka sila. Ningan, ay, Pastor, kini magpatambag hindi siguro ba? Uyak man Muna, kini magpakuan counseling siguro ni. Pastor, nakoy ikuan mo, Pastor. Lalaki man, pagkuhan ko na go. Nanong, sa kasabitan. Cellphone dahil umuli. Abi na kong mga sawa na siya itong babae niyan puyo. Inana. Pero, buta ka sa wala ko nalipay kayo. Nasabtan na ko, magkatuntanan, mga butang na ito. Mulubad di ay, mupid di ay. Now, hindi nga kabuntagon, ingon sa din, number one, unang butang, walk in God's will. Knowing God's will and purpose for us in the starting line sa atong kinabuhi. Ang paglakaw kuno, ang pagsalig niya sa Ginoo, ang mga butang, ang pagkahibalos sa Dios nga kini, plano, will sa Ginoo, usa ka starting line sa atong kinabuhi. Balo ka nga na ay Ginoo, balo ka nga na ay Dios. Unya, nakabalo ka, nituman ka sa kabubuton sa Ginoo, nituman ka sa kabubuton sa Dios. Usa ka starting line sa imong kinabuhi. Na sa atong kinabuhi, mga kaigsunan, ingon din ang Bible nagsulti na ito, nagtug-an na ito, nagtudlo na ito, kanang-tanang mga butang, nga imong kaibgan ang kalibutan na, maanaw na kupin na kulubad. Pero importanteng butang na imong masabtan na kini, plano ni sa Ginoo, will ni sa Dios, starting line sa akong kinabuhi. Napila ka, isa pa nakas katapusan, pero mura na kag-apil sa linya. Aw di kay mura, apil na yung kas linya. Dito ko na hinumdong sa isulting Doret, kana kitang pagpailo ba? Dagan kay mga tao, pag madelay ka ni gamay ang oras, pag madelay ka ni gamay ang lain, yun is, sama na diha. Lamay yun kayo na, labi ng mga kaser dito nga, itagsa-tagsa yun, ito yung kaser usahay sa friends na luya dito kayo. Kitang galin niya, labi na itong pagsugod Diyos COVID nga, tuwalas gawas uban. Sama na di mo, magulat ka ng ligo. Nagintag-intag, giingnan man ko niya ka, aning na sitwasyon, ma-develop ang imong pagkamapausanon. Karon kay naglinya ko mga kaigsunan. Layo pa kayo. May dool na yung kayo. Daghan kay baligya, daghan kay ipalit. Iko nga, ingong mas doret nga, ma-develop ko ning atong pagkamapausanon, ingon ito. Sir, ikaw balin dito, sir. Daghan kay baligya, dire ko. Yan katawa ko kay dool na yung kaayo. Hapit na yung mahuman siya. Nalagyan ko dito. Ilabing yung buto ka, no? Kaya anong yung kuno ma-develop? Anong yung ma-develop ang kanapang pagkamapailusanon? Pwede din yung takong balin dito. Usahay, doon ay mga butang. Nanabi na kayo ng imong linya sa imong kinabuhi. Dali pa yung balin. Usahay na maibog ta ang kalibutan. Maibog ta. Naanak ka sa linya na ninod kayo. Ato pa yung ka magpabilin sa maot kayo na dalan. Maot kayo. Muli niya gihapon ka dito. Bisag, pabor nang ka dito. Diyan mo tas Ginoo. Ayaw na balik ito sa linya sa inyong kinabuhi. Na ayaw na huna-huna atong kinabuhi mo dito. Daghang kang amigo, daghang kang gigala, daghang kang parente, daghang kang mo-entertain mo dito, daghang muhatag mo, daghang mutagay mo dito. Ayaw na itong entertain na. Nakuha niyo mga isa na?
Sa itong kinabuhi mga kaigsoonan, dapat doon na tayo pilion, i-choice, diha sa God's will sa Ginoo. Diha kita sa Ginoo. Ang pulo sa Ginoo mga kaigsoonan, gisulti din. 1 Thessalonica 4:3. Starting line sa itong kinabuhi. Starting line. Purpose, usa ka katuyuan sa Dios imong mahibaw-an, ilhan ko ang Dios sa imong kinabuhi kunya. Imo masabtan nga kini nga purpose starting line. Ha? Starting line. Kinahanglan maglakaw ta diha sa Ginoo. Baliw ko basa. 1 Thessalonica 4:3 ngadto sa 5. Baliw ko basa kung kamo ni kauna ka. Gusto sa Diyos nga magpaputli kamo pinagi sa himpit sa paglikay sa imoralidad. Ha? Kamo mga lalaki angay masayod sa ninyo paghiusa sa inyong asawa sa paagi nga balaan o dungganan. Padulong sa 5 ba? 5 na na? O dili inaghat sa kaulag sama sa gibuhat sa mga tao nga wala magtuo sa Diyos. Usa ni siya sa mga butang. Usa ni siya sa mga butang mga kaigsunan nga kinahanglan ma-exercise ang atong self-control. Usa ni siya sa mga starting lines sa atong kinabuhi to exercise sa atong self-control. Na ko dire sa lami man gud kaayo nga dunay linya sa imong kinabuhi, starting line sa imong kinabuhi nga dunay gyud gitawag og self-control. Amen. Gusto sa Dios nga kini ma-develop sa atong paglakaw diha sa kabubuton sa Dios. Nga ay self-control. Mga babae, mga lalaki, kinahanglan dunay tayo self-control. Mga young people, dunay self-control. Nadine, pabasahan sa kuha. 4, no? 3. First of all, 4, 3. Ano sa din eh? Gusto sa Dios nga magpaputli kamo pinaagi sa higit nga paglikay sa immoralidad. Sa ato pa, sa ibang pasabot, mahigpit, paglikay. So sa ato ba, self-control. Starting line sa imong kinabuhi, ganyan, ikaw na kailas sa Ginoo nga nibuhat ta sa kabubuton sa Diyos. Amen. Sa kuno, ipahigpit, ipaputli. Kinsa may gisultihan na ni? Kitang tanan. Amen. Dili lang mga mga lalaki kay gibinsun dili. Api na babae. Hello? Kinahanglan nga masabtan ni mga kinigansul ganin ako. Ayaw magpatakag desisyon. Ayaw magpatakag sa desisyon. Nga kanang mupilit na lalaki, mupilit kang babae, kinahanglan ka, balo ka, nga kinigansul. Amen ba mga yang people? Amen ba ito? Wala pa'y asawa, wala pa'y bana? Woo! Muna siya buhaton. Na imo masabtan nga kinigansul kinis Ginoo. Bulag sa meron. Kung God's will, God's will. Huwag kayo uyab karon. Pamilyo ba ka na? Huwag kayo uyab. Naanay gi-arrange ang Diyos sana. Amen. Mabulang mo ng taglima katuwid ng uyab. Mabulang mo sa Lord. Mabulang na. Pero mabalik na natin ito. Balik na po na. Pila katuwid mo. Tatanong mo muna ko. Naay mangingunan ang sitwasyon. Pero imo masabtan na kining tanan pamaagis ka. Ayaw pagitalain. Ayaw pag-desisyon na yun. Desisyon ka nga. Siya na. Kiniligod. Kung naging saktong tao. Ay, trabaho. Papo kayo, polis. O sa pagkada sundalo. O sa pagkada. Ayaw. Kaya kanang wills, ginawa mo na self-control. Kinahanglan magpaputli ka. Pagpili ni mo, pagpili ni mo, pagkabukas ka ng ginawa. Tamangin ko ginawa. Hindi na po kumailan ka na. Kinagagawin nila. Doon. Kinahanglan makatunan ni mo nga kining starting line sa mong kinabuhi. Kinahanglan luna ko self-control. Ma-exercise di mo ngayon self-control. Amen ba? Yan kisa may kasundihan na ni. Babae, di mo dinali mailan. Lalaki mo, kinimuhan mo di mailan. Kinahanglan balance. Kinahanglan ko magpaputli. Amen ba ikso? Na ayong sabta mga kaigsonan na para ni mo ni, ayong sabta mag-igo ka now. Ako ni gisulti tungod kay kini, kinahanglan maglakaw ta diha sa well sa Dios. Kinatanan nga, God's will manitanan. God's will ni. God's will ni. Kanang hitabo ni mo, God's will na. God's will na. Magkakita ka, God's will na. God's will ni. Ito, kanta na, pamahagi na. Samantayan nga orang, ikaw ang busog ka na ako. Awitin lang Diyos. Kay tagaan ka gwapo, dindo taas, maayong tao. Tagaan kasi. Dahil importante mo ta, mahimuti mong Ginoo. Mahimuti itong Ginoo. Yung Ginoo sa mga Diyos sa may mag-arrange. Ilan ka kaduha, ilan ka kasa, ilan ka katulo.
Unang nga kada siya na mga pamaagi na pag maigo ka kasa, maigo ka kaduha, ay ayaw nagbalik kay ikatulo. Kaya tinuyuan na nimo. Kinahanglan ka mauta. Self-control. Okay? Ingon sa din akong balik kong basa. Ingon sa din ipahingpit, pinagi sa hingpit nga paglikay sa immoralidad. Kamong mga lalaki, anagad, mau anagad kayo? Kamong mga lalaki, gawa sa pastor. Wala ka nang suti din, no? Wala, kasi may pastor din. Kasi ako lang ko, ha? Ayaw ko, pastor. Ininod anay naman kayo mo, ha? Di, bitaw. Ako balik ko na, ha? Kasi ako lang, ha? Kamong mga lalaki, angay nga masayon, kung saan ninyo pagpakihiusa sa inyong asawa, pinagi sa balaan o dungganan. Dungganan. Saan ba yung sultin? Bastos ba rin? Dili. Sa ato ba di ay sabot yun. Dili po sanay. O baon ni ang extension sa kinaboy. Katulad ka makasal, ayaw mo makuha kami. Pinahanglan ng pakasal yun. Kasal yun. Kaya naman, ikaw na ba ito din pinahanglan na hipit. Pinaaki ani mo extend ang Diyos yung blessing para ninyo. Tingala ka na, gaan na kayo ang blessing, gaan na kayo panalangin sa Ginoo. Wapa mo ninyo, wapa mo makasal, ayaw sa isurrender ng plan. Pildi na yung kasa. Ayaw sa isurrender. Ang Diyos na paagi, kinahanglan kayo mo masanta, ato masanta, babae na laki, ato masanta. Nga kinahanglan kini usap ka, paglakaw, walk in God's will. Nga nung ako ng dimension, para maigo ka, no! Dili, para makakatuta. Nga kini nga itong kinaboy na ay Diyos. Starting line sa itong kinaboy, kinahanglan na exercise na to ang self-control. Amen. Sa magtiayon na nag-asawa, kinahanglan magsabot. Magsabot. Saman, kung bateron, dili sakay, kapoy. Kabalo na ng mga magtiayon na. Dili kayo sa. Pa naman, manabi din silingan. Wala naman wala naman ang may isuon. Ay, may pa. Ako sa nung pagkasala na wala naman yung isuon. Sa'yo, pero daw na. Ayaw mo ipanabi sa silingan na muna lang ang isuon. Wala naman tulog naman na may hakdog naman. Ay, sipiyat na kayo. Sipiyat na. Kasama mo ang doktor o anak. O doktora o. 5. Kung dili mag-aghat sa kakulang. Klaro na kayo. Dili mag-aghat sa kaulang sama sa gibuhat sa mga tao nga wala ang tuo sa Dios. Huwag pasabot ani, dili magbinuang, di magkulang-ulang. Ha? Self-control. Ang asawa, mahimo lang kang faithful sa imong bana. Nakakay kinahanglan nun, kuhita siya. Tintinig yun. Apikin yun eh. Ayaw ka to silingan. Kung hindi katawanan. Seryoso pa ni. Nga naman, kay daghang pamilya karong giilan sa yawa. Daghang pamilya nagupon sa yawa. Nga naman, tungod ani. Ha? Tungod ani. Maguba ang pamilya tungod ani. Nga naman, ang bana walay gamit. Ang asawa, why gamit? Pasangin lang na ba na ito sa kulang ka. Niyan dito ba na, kulang ko na siya. Munabi na dito. Tapi na dayo naghanap. Di mao. Likayan, self-control, God's will. Kinahanglan kini ka puto na sino. Kini son, usa ni kapagtulunan gani makahata na to pagpadayon sa dito. Usa ka butang mga kaigsunan gisulti din Hebrew anong kapitulo 10 versículo 36. Kinahanglan aduna tay kanang paglahutay o persevere in God's will. 10:36. Persevere in God's will. Kinahanglan na mailubong sa mo aron mabuhat niyo ang pagbubuto sa Dios. Kumadawat ang iyang gisaad. Kinahanglan ko doon natin magpailo. Relax. Akong asawa, akong mga anak, buutan kayo. Ayaw pagpaspas o pagpangita o panalangin. Hulata ang timing, hulata ang God's will. Dahil mga tao na, magpila ka oras. Matulog, alas 12. Mata na po, alas 3. Pila na ka oras yung hangin. Pahuway, anak. Kay, dagang order. Dagang kayo gustong mga tao dito, dagan na kay kwarta. Magsige pag yung bilang. Magsimba, tulog na. Dito, pagpangitag kwarta, mumatag sa'yo. Itag kwarta. Pagsimba na tulog. Wala. Dili mao. Ang version sa kinabuhi, kinahanglan, baliho na to, ne. Ang pagpangitag
Nga makita na to sa social media. No, dagan kayo. Pero gikinahanglan mga kaigsuonan nga ang Dios nun nga paagi, ang word mo contradict ang Dios nun nga paagi. Maka-contradict sa Dios nun nga paagi ang worldly nga mga pamaagi. Pero ato masabtan nga ingon ang Bible, ingon ang pulong sa Ginoo nga kinahanglan hinay-hinay. Hinay-hinay kita nga mga magasunod, mga lagad sa Ginoo. Ingon ang pulong sa Dios dinhi, isa kinahanglan nga magpaulipon, ang magpailubon kamo aron mabuhat ninyo ang kabubuton sa Dios o madawat ang iyang kisaan. Ilubon daw. Dili yun sa dili atat. Pastor, pagamit ko sa Ginoo. Pastor, mag-prayer ko ito. Pastor, kulang na kayo ni prayer na ito, Pastor. Dahil matawa na ito. Hakiton si Pastor. Naka-Bible school lang sa kaadlaw. Pastor, wala pa yung tayo ampo, ane. Ampo. Ampo ta. Sa may mayong ampo. Katlawon, Pastor, katlawon. Dire. Ako'y hakiton. Ampo na yun, dire. Ampo na dire. Ikaw, Brad. Ikaw may ampo, Brad. Ikaw may prayer, Brad. Ikaw share Bible, Brad. Oo. Pagkasunod ka, bingin, sunod ka lawon. Asa naman ka? Pilar ko bingin ko pamanak. Ito na, sugod na. Ikatulong gabi Aling sa Bible School. Pagsunod si Mana, istorya na po. Ampo na punta. Isa. Sayang kayo, Pastor. Hunas ba? Sugod na. Ayaw yun si paghagit, hindi mo kaya. Sayang, atap kayo Pwede nasiga kayo. Di pa, Pastor. Bible School, first year sa Bible School, freshman pa. Ato pasimbahan. Assembly of God. Pastor, Bible School student ko, Assembly of God, CBI. Isa first year pamanday ka. Pastor, ako'y wali, Pastor. Dili pwede. Lakaw mo siya. Isulod na ko. Pastor, sulod na ko dito sa iyang balay, karang iyang personage ba? Pastor, ako'y wali, Pastor. Nawali ba? So di na nagiging, karoon ba kita nagkita? Karoon ba may nagkita sa pastor? Ako naghihatid, ako wali sa simbahan. Siya na, Pastor? Ako wali ba? Ikaw, mag-unubisahin na. So di na lagi pwede. Balik ko siya sa, Pastor, ba? Ako wali, Pastor. Karoon, isa ba tayo mag-hayo-hayo dali? Tingin ko, atat kayo ko! Excited ko wali! Wali ko! Sige ha, kawali ha! Ako naging pawali! Kung naunsan man ang nairoon, ang tao na yun, lumo naman tanan. May naminaw! Ako'y nagwali! Nagyana ang tanang tao. Nanggidong ko. Sa kagonta na ko. Well, Paul, kay ginawa ang idala dito. Kaya bitang Bible School ta, naman outline sundon. Ay outline, kay gigama ko na. Dahil hindi, kikaundang pa pinapay outline. Napay number 1, number 2, di pa mo kaundang. Kaya ignore mo ganito nga, ayaw yung undang, di pa kamahuman sa mga outline. Gaya pa kayo din yan. Wala naman ko'y walihan, kaya mga tao ginukunan. Pag human ako wali, kumusta mo mga ison? Tanan ang hilak. Nanghilak tanan. Ngunay sila. Tipi ka to, Pastor? Brad, tipi ka to. Ikaw ba ito magsigilong-lulong manok sa ulan din? Nagsabong pagaling ka din, Brado. Anong tabok anak, dahil manok, dahil sunoy mong isabungan. Pugal-pugalong kong ay muagay tila si Bahan. Nakasimba ko, nakawali. Ang mga tao naghilang. Ano man, si Pastor atat kay muali. Inong anak ay sa'yo. Alay ang Ginoo nagbuhat. Ang Diyos na muhat. Hinay-hinay lang. Pailog lang. Hala, dangog sa Ginoo. Simba ka naman sa Ginoo. Ayaw kaundang, ayaw biyas Ginoo. Tapusan na yun. 1 Pedro 4, 2-3. Pulso God's word. Sa gingon din na, palihog ko basa. 1 Pedro 4, 2-3. Ayaw. Busa sukat karon, pag pinabuhi ka mo sumala sa kabubuton sa Diyos, ug dili na tawhanon kay libgon. Igo na katong inyong pagkinabuhi kasama sa mga walay pagtuo. Ang inyong kinabuhi kaniadto na puno sa kalawayan, kaulag, bubog-bubog, nanubra nga hudya ka.
pagsigig inom o pagsimba sa mga Diyos-Diyos. Yan na. Wala na. Yan ang taman. Ano sa din eh? Busa sugad karon, pag kinabuhi ka mo sumala sa kabubuton sa Dios. Sa kabubuton sa Dios. O dili sa tawhanong kailig ko. Sa ba? For so, God's will. Nalan ato biyong tinguma. Paningkamutan, inintinar, ipadilin, ipadayon, lakutan. Ingon sa din sa 3. Sikulo 3, igo na katong inyong pagkinabuhi nga sama sa mga walay pagtuo. Sakto na daw kayo itong atong kinabuhi kini atong walay pagtuo. Kung sa isulti, tuhuan. Kung sa inamatan, may pagkamatyan. Mo mga tradisyon sa una. Di ba? Igo na to. Igo na to siya. Isa, ang inyong kinabuhi kaniadto na puno sa kalawayan. Tinoon na. Bastos kayo. Malipay kita. Hindi dali kinig mga magsurban na siyaw. Ayan, dawa na. Nausap niya. Pagkantapon niya mo na eh. Ingo si MJ Krabin, gusto Pedro, naghahanap din kayo mga kanta ng sumpan niya. Kita, sa adlaw. Pero nausap. Kinabuhi. Nga naman, tungkol ka sa Ginoo. Ako mga kagasunan, sa paglayo kayo ng istorya, basta pasiyaw, dinastos. Sa paglayo na kayo. Usara na ka-agi. Ora nag-record na ko. Agi, pasiyaw, istorya, basta binastos, badungga na kong gamay. Ako na dahil relay na pikas. Awa na. Katawanan na dahil na. Ina na. Ito ko magulang. Wala na ko na po. Layo na kayo na po. Lagi. Hindi pa siyaw. Binuang na istorya. Binastos na istorya. Usama na kalabay. Sa mga tao kaniyat to. Nako kaniyat to. Tawanan na yun na. Ako din relay istorya. Lamig na kayo. Murag ako na yung istorya. Wala na po na. Kaniyat to mo na itong kinabuhi. Tagbalik ko na po. Ang inyong kinibuhay kaniyadto na puno kayo sa kaluwayan. Sabi sunod. Ang kinabuhay na ito kaniyadto, puno sa kaluwayan, kaulag. Muna yung kinabuhay kaniyadto. Ayaw na naging lumipod. Kaulag. Sabay ka doon. Paghubog-hubog. Naanak kaniyadto. Pero wala na. Saba. Nanukla ang hudya ka. Ano man? Bisa hubog kayo. Maningkamot pag yung ginom. Bisa hubog na kayo. Lugos na mo, abante. Atras na yung dagan. Musayang yun! Hindi na mamabog kayo. Hindi na mamabog na. Muna yung pinaka-iso. Nabisang lit ka na lang ni mo, hindi na kasungulot na. Hindi mo yung pinaka-well pa. Tingnan lang ta. Dahil sa linda nito pasiyaw sa secure miners, di painom na siya. Siya yung nagwet, ang nagpainom na nalalaman. Nabito yung mga tao nga, gipainom na mo, ay mo. Hasi na noon. Yawa kayo. Huwag itampo. Muna kayo nato sa mga kinabuhi na to. Pero karon dili na. Diba? Dili na. No? Labi mo siya ka. Pagsigig inom o pagsimbag mga Diyos-Diyos. Muna kayo hintang ka niya sa itong kinabuhi. Ano sa din simbag Diyos-Diyos? No? Atong matagaan ka may pagtagan. No, gusto sa Ginoo nga mapurso ka sa God's will. Ang kinabuhi kaniyadto mga kaisonan, pauto. Ingan lang na sa Biblia, ingan lang na din isulti na din para ma-aware tandaan nga mao din atong kinabuhi. Dili day maayo atong kinabuhi kaniyadto pa. Praise God. Nga din ang Dios naghatag kanato karon o paagi o starting line sa atong kinabuhi nga din maglakaw ta diha sa kabubuton sa Dios. Subay ka sa God's will. Subay ka sa nindot kay plano kay naa dinhi ang nindot kayong panalangin sa Ginoo. Ikaw na nakasugod na ayaw pagbula, ayaw pagbiyak, ayaw pagkangka, ayaw pagkatras. Maigo puta ka nun eh. Mas maayo kung maigo ka. Ato ko ng hospital daw kay sakit, iba inon sa tuwa man kay sakit do. Wa man kay sakit tayo. Manalingan ni makadire. Karas-karas sa kuras. Ang nagkinahanglan katong tawo maigo gani nanay sakit. Nagpasabot man kay Ginoo nga kining pulong sa Ginoo tambal ni nato. Maigo gani kas pulong sa Ginoo. Ay salamat sa Ginoo naigo ko. Ano man natambalan ko. Kapag ka maigo karon, salamat ko sa Ginoo. Ay para naman simba pa ko simba pa to. Ay igo gito ano pa. Ara nito. Igo gito bakit? Kining ko. Hubog-hubog. Ulang. Simba pa to. Igo gito na rin. Kita niya ay nakakatok kinabuhi ka niya. Tulinana ko. Di ba? Ayaw nagipalulod sa uban. Itulog na ito sa kagalingon. Nagiling pulungas Ginoo. Wak ni gihatag para itong wala din gihatag ni pulungas Ginoo. Para ni mo. Para na itong tanan. Amin ba? Amen. Palapakan na ito ang Diyos. Nagiling pulungas Ginoo mga kaisonan. Arrange ni. Hanang ay ni sa itong kinabuhi. Nga gusto sa Ginoo nga madepende
ma-develop ni hinay-hinay. Ma-develop ni hinay-hinay. Dili ni kaya ma-develop karon dayon. Dili ni parehas ni Elastic Man. Dili ni parehas ni Spider-Man. Nga muana lang siya, mukawas itong mga supot-supot. Dili magic atong kinabuhi. Ang atong kinabuhi kinahanglan arrange, kinahanglan hinay-hinay. Hinay-hinay lang, timing lang. Timing lang. Timing lang. Hulata ang pabor o panalangin sa Ginoo diyan. Onya, starting line ni sa atong kinabuhi. Ibawaan nimo, wow, ang Yahshua. Lakaw niya sa kabubutan sa Ginoo. Sabi ng kabubutan sa Ginoo, pagkamatarong, pagkabalaan, pagka-Diyos. Karang-karang mga kaigsunan, mo na gusto kita mo sa Ginoo. Karang ako gisulti ako ganina, mga laway, mga kinabuhi, kinaiya nga, dili maayo, kana siya, i-erase na to. I-delete na to. I-delete na to. Kung naagyan ko na sa itong kinabuhi ko, i-delete na to. Ingon din grabe pagkutsa ka. Sige inom o nagsimba mga Diyos-Diyos. Ang Diyos-Diyos mga kaigsunan, dili lang ng larawan. Dili lang ng larawan. Dili lang ng mga imahe din ha, ng mga santos nila. Dili lang ako'y Diyos-Diyos. Kanang mo labaw gani sa Ginoo nga imong gibuhat, Diyos na. Kana dili ka mo simba karon tungod kay ning adto kag birthday. Dili ka mo simba karon tungod kay ning adto kag pangaligog ka. Ning adto ka karon kay invitation dito tuwa sa Kapayas. Kinahanglan na naadto ka dito, may pastor ka. Ikaw mag-ampo dito. Kinoti ka ba? Napagani ika-ikiyas, napagani ika. Dili na sa mo, simba meron. Naagani mulabaw sa trabaho sa Ginoo kana Diyos. Dili ka mo simba tungod kay wa kay kwarta o kay pamilya. Ani na ikalas pastor. Pastor, wala man sa ko diya pamilya kay pastor. Ay na muna ba kayo ana lang. Pero dili ni mo ilisan. Kaya maguna pa mo ilis ka. Dito na. Ayaw mo ang rason. Pastor, yung mga simba kainit kayo. Baka simba pastor kay ulan. Para karon nga di magyapon ka mo simba bisa pa pag-ulan, bisa pa pag-init. Diyos na. Pastor, kung simba ka, wako'y bugas. Sana na ka nagigag bugas, magyapon ka ni simba. Wako'y simba, pastor, kaya wako'y kwarta. Ato na kami kwarta, magyapon ka ni simba. Diyos na. Pastor, wako'y simba, kaya nagiging labunon. Lamin ka na, labunon na gina. So, simana, gini mong gilaban, kapin ang Domingo. Tanang trabaho nga mo, labaw ganit sa bulato sa Ginoo. Kana, Diyos. Pastor, wako ka-practice. Pastor. Sa titi mo mga. Kana, Diyos na. Kamo nga nga din nga gusto mong paggamit sa Ginoo, gusto mo lakaw sa Ginoo, sa God's will sa Ginoo. Pamilya sa Diyos. Ayaw po na sa Diyos. Nalaginan ka sa Ginoo. Tinong pa na po sa Diyos. Starting line sa itong kinabuhi. Ibaluin, kinahanglan, persevere, kinahanglan mo nautay ka. Kaya kinahanglan mo pursue ka sa God's will. Ibog yung tinguhaon niya. Pangmusgan yun. Puyong kanong na diha sa Ginoo. Igsoon, bless kayo ka, kaya nakita ka sa Ginoo karon yung pagkakado. Kinabuhi ko ikanpani mo nakapagitan Lord Jesus kanunay yung pinando niya dili ko mabuhi kung ulang ka wala ka ikaw ang giya ikaw na yun ang among giya kanunay sa mga
Babot sa Diyos ang iyang will sa iyong ginagawa. Nandumi, ang Diyos mo ay nag-arrange sa parang oras at naglaho. Siya nag-arrange panalangin para niyo. Yung tanan yung mga pagkitabo sa iyong ginagawa, doon na yung purpose. Doon na yung katuyuan. Yung hinumdumi sa starting line sa itong ginagawa mga kaisunan, doon na yung ginahanglan ng self-control. Ginahanglan na exercise na ito dito. Hallelujah. Exercise na. Hallelujah. Nag-iisa itong kamon. Magampo ko. Ama na mga laging doon, salamat kayo na nagkapunta ko. Salamat sa tanan na nag-iisa sa ilang mga kamot. O sa expression, Ginoong Diyos, mag-surrender sa ilang kaugalingon. Sa amang kaugalingon. Ginoong Diyos, huwag mahimo kung wala ka. Hallelujah. Salamat sa imong pulong. Salamat sa imong pagpanlihong karon Ginoo. Salamat sa imong balang Espiritu Santo. Lord, padayon kang mamuhat sa ilang kinabuhi sa among kinabuhi. Padayon kang manudlo. Padayon kang magagiya. Padayon kang magbaban. Magbantay. Bisan pa Lord, doon naman may mga nagkalilain na mga desire. Nagkalilain na mga tinguhan sa mga kasing-kasing. God, salamat kay Ginoo Dios nga among may banuan. Kanining orasan, imong ipaabot ang imong milagro karon. Milagruhanong higap, milagruhanon ng mga panalangin, mag-aabot sa mga tao na nag-isa sa ilang mga kamot. Kausaban, kalinaw, kalipay, kagawasan, kasiguraduhan, ug langit ng panalangin. Gahom, imo mi gamiton Ginoo Dios sa katapusan ng adlaw. Ingon nga imong alagad karon akong i-release usab ang imong panalangin. Ang imong panalangin mag-aabot kini ngadto sa imong mga katawhan karon. Spiritual blessings, financial blessings, material blessings. Mag-aabot kini ngadto sa imong mga katawhan. Emotional blessings in the name of Jesus. Lord God, ang imong panalangin mo sisig, mo present, mo surround, Lord. Ang imong panalangin mo overflow, mo overfeed ngadto sa imong mga katawan. Ginoong Dios, bisan asa mi karon, bisan asa mi moadto, nining adlaw gikan nining orasa, among babalon ang imong panalangin, pabot ang imong proteksyon. Amo kang gidayon, amo kang gibalikan, simaya kadugan ng pagpasalamat. Nialaman kanimo amahan nga lang ito in Jesus name. Amen. Hallelujah. Mayo